Nalulunda sa kalangitan. Ininid na? Basig malan to di pagtuloy. Ay, huli sa balon ako. Pero Birthday ka rin. Birthday. Grabe kay may Basta birthday ka rin. Lagi na pansit. makalungod niya. Oh, nakaluto mo dayon. Ali ara pag luto eh. Pansit no birthday. Automatic man. Pampahaba ng buhay. Charles! Charles boy! Yata karon sa ato Ano nga marig Milo birthday Charlo? celebrant. Para Milo everyday ba? Lakas ng champion. Ate Allen, simba kita kanon na iti ha? Dili mo na rebaptize siya no? Dili bag-o niya sila. Ano? Nakapil sa una seminar sila. Sa una. Pinapil. Dasiga to silang Ate Virginia nga magpabautismo. Ba lang pasto. Og si isa to isa. Kuan? Alo. Oh, Berlin no? Oh, Berlin beta. ako na to. Ito. si Aluna. Oh, luna. Aluna na. Lisod na nga sa ante. Ika ka nag-init no? Uy, gitinuod na ni mo te. Mga pangandaman man eh, murag dili na yung secret. Surprise ko ni te. Cha, Kami man ang surprise te. Mura mag di na ni ano mo kwarto cha? Dora? haliling. Sana. Dito. Kaliling ni mo. Tapkaway na nga. Ano pa? Di ba naman kasi kuan din? Bangsa. Tuahin. Ha, kaya. Ah, dito. Amo to sa kabata. Ang kauban ninyo. Amo no. Loy. Tawag galing kami ang kan. Am to. Kaya maka kaon. Balo kay ang yung sa mga bata ay balo. Mga ni ba sila? Oh, nya na lang to. Surprise rin. Magdala mo to simbahan para sa mga bata. Oo, mga